Sa usa ka video nga nag-viral na sa social media nga gipasa sa Newsline Philippines, naaktuhan sa bana ang iyang asawa nga naghigda sa kama sulod sa usa ka inn sa Digos City. Kauban ng usa ka pulis sa HPG 11 niadtong Huwebes sa buntag, Enero 5. Ang pulis adunay ranggong Police Chief Master Sergeant nga giingong bag-o lang sab na promote ug nagdoning sa miaging adlaw. Naghukas og sanina ang pulis samtang nakahubok tanan ang babay nga asawa sa usa ka negosyante. Istorya rin bitaw taon sige buhat o dara imo sa nina o naghubo ka o hubo tanan. So pinaka Happy kayo. Bye, bye. Nangapriso ang duha sa Digos City Police Station apan temporaryong nakagawas human makapiyansa. Na-file naman ang kaso. Husband nang nag-fight sa police, pati sa wife niya. Kaya actual sila na nadakpan mismo nung nag-operate doon mismo sa sulod sa isang inn sa Digos. Nasubay sa mga pulis nga dugay na matud pa ang relasyon sa duha. Sumala ni Police Lieutenant Colonel Hamlet Lerios, ang hepe sa Digos City PNP, magatubang pa og kasong administratibo nga grave misconduct ang pulis.